Tungod sa low pressure area, pipila ka mga lugar sa Cagayan de Oro City ang gibaha human mibunog ang kusog nga ulan karong adlaw. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Daw nahimong sapa kining two-lane nga dalan sa Coswagan, Cagayan de Oro City. Human mibundak ang kusog nga ulan kaganinang buntag. Gani ang ubang sakyanan, napugos na lamang nga mo counterflow aron makalikay nga madautan sa dalan. Human ang pipila ka minuto nga kusog nga pagbundak sa ulan, ingani na ang itsura sa dalan. Gani ang mga trabahante, napugos na nga mutabog sa tubig baha. Sumala pa sa pag-asa, ang pag-ulan sa Northern Mindanao tungod sa low pressure area nga ana sulod sa Philippine Area of Responsibility. Gani nalakip sa yellow warning level ang Cagayan de Oro City ug uban pang lugar sa Misamis Oriental ug mga kasigbit nga dapit. Ang southwesterly wind flow mo hinungdan nga adunay na sinating mga pagulan karong adlaw tungod sa hangin gikan sa matakasadkang direksyon. Di na sinati kini dinhi sa Cagayan de Oro o ubang dapit sa Misamis Oriental. Ang City Disaster Risk Reduction Management Department kon CDRRMD nagpagawas og pahimangno ngadto sa mga low-lying areas tungod sa ilahang mga namonitor nga street flooding. Nagpadayon ang ginahimong flood control o drainage improvement project sa syudad. Apan aminado sila nga dili pa kini makasulbad sa street flooding sa tibok dakbayan. It has proven to be very, very successful. No? So, kuan lang yun, lugar, above all, diya sa drainage, disiplina, gyapon sa atong kaugalingon. Ang paglabog-labog lang sa mga basura, bisan asa, no? Labi na ka ng plastics. No? Over the years, they contribute to worsening of the drainage program. Ginamonitor karon sa CDRRMD ang sitwasyon labi na sa mga lugar nga flood prone aron dali silang makaresponde kung kinahanglan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.